Mm. Laaya jud sa karon oy. Sige lag ulan. Gani, gabi na ng ulan. Wala ka nga na eskwela. Wala absent ko. Sinot ka? Sa eskwelahan day. Mag-unsa man day ka sa eskwelahan. Bright ka, dili? Right. Bright? Ako lagi sige sa Blackbird. Blackbird? Sige ka answer? Ulbago ni mo pagkabata. Mas maayo yun din yung hawag tadaghantag na istorya, no? Yung kabalo, may istorya silang ngayon nasud ba? Ulbago yun mo din pagkabata, eh. Niya, panalitan o kanang tingrisis, so may ginapalit na mo pagkaon. Kuan. Buko. Buko. Sa'yo pa kayo mo kaon nakagbuko. Nga ikaw di peron doon. Nga kuan lagi kasakit lagi teron diri. Sige ka og buko, sakit akong ngipon. Si Aro. Ikaw tagam, anak. Di ka madlok sakit ang ngipon. Ano naman? Nako. Gahi, tanaw, ang ngisi daw. Pangalan gahi ka. Mau na, di na. Anak mo na sa kumamo. Ay, naana, day. Di mo na sa buko. Daw? Day, di. Mau na, di ka madlok sakit ang ngipon. Kayo, ano man kay ngipon? Di naman ako sakit. Kayo, saan pag sakit ang ngipon? Wala na. Kung ano na. Kanang nanay Windows. Ibang ngipon. Mura ng computer. Sa inyong eskwelahan, daghan kay guwapa ng classmate. Ayaw, ta. Kiligon ka makakita. Ano man? Pulo. Ano man? Bata pa ko. Sa mga speaking mo. Bata ko di ka? Di mo din pwede yung crush na inom. Ano naman ang crush, panghanga mo na. Usa di ka. Balita na ko, kuan man daw ka kanang Prince Charming, ikaw pinakagwapo sa room. Tinuod na? Halos di ka tabang. Ano man? Anong kasiguro magagwapo kay ka? Wala kay salig ako nang tutuki ba? Unsam na yung hinahong day? Tulo ni ba? Piulo di ka? Grabe, idol ng piulo. Nandun. Sige makag-ana. Nangubagan gusto kong lubot, sakit kayo, hubag. Nakalingkod tingali kag kanto. Yan, hindi na, basta mabagan. Ang sabihin ka ito, nahigda, nalikuran at ngaw. Oo. Sa'yo naman ang tambalan ng bag. Kabalo, tambal sa hubag. Ang saan man? Huwag kag butili sa cook. Ang saan man? Ang hubag. Oo. Butang sa bangag sa cook. Kunya, Dukdukon. may magmatagtiki ni. Nagduda ko ba, balik ka ta ha? Sa eskwelahan ba? Daghan po mo mga klase pang lalaki, daghan. Oo. Daghan na. Daghan pa mong gwapo. Gamay ram.